Pre? Ano ba ka, pre? Pre? Ay, ikaw ba na, pre? Asa ka na, bigla ka? What? Ha? Kunit na yung mga ganak ko, pre. Oh, pre, magnagaw ka. Oh, ikaw na. Pre. Dahil, pre, kaya na to, kita sa unang panahon. Oo, yan, gusto magkitaan to, pre. Naingani man to, pre. Masok. Di gutom ko, pre. Nabakay kapakan ang nanda ni, pre. Masay butong. Ayaw, di ma. Gutom ko, pre. Ikaw, pre, wala gutom, Gugma. Gutom, pre, ba? Gutuma ba? Baik, tapon mo. Pasensya kay, pre, kay hindi akong kapobrihon yun. Tagsara itong makakaong kasaw sa kadlaw. Usahay ka gani. Kay mitang buta pa ka, bungol pa ka. Lagi. Pasensya kayo, pre. Ngita na pagkaon, pre. Asa ta pa ingon na, pre? Asa ta pa ingon na, ne? Iyagis nangka gitu, iyagis nangka yun. Saga. May sagis nangka. May mga buta eh. Mga buta oh. Sarap, sungkot. Tagaan ako na niya. Akong kabuangan. Ako ni kalibangan. Ang bahan mga buta haron. Kunin. Ako buta haron. Ayo di mana? Bakal kita ikut. Kau jadi lekang ke arung apa ni palaman? Ay mga busing! Oi. Ay musik tanaw-tanaw mura po mong kita na ko dara bagyod. Mura mag ipanggutom mo na kay nakadungog ko nga gigutom mo duha ba? Mao gani. Say gutom. Gutom ba ka namang tiyan ba way suod kay imbes kay makaon ka kapito kalima ra gutom ka. Gutom. Ay nakoy hatag ninyo pagkaon nang kani babuson din nang kani. Ba asa man? Dara ador ka. Nang kana katan yung bayo. Kagbusaw mo doa. Ada berihan pre. Berihan. Gutom na pre. Mo tigat ni dudong pre sa tungtungan na salamat dong. Pre, lah. Matay ni maho man tai pre balhin tani. Ayo di ma. Ayo pre, balik. Oh, tikaw siguro ni. Asa nga pre? Balik na maho al tai ni pre di man ni mao. Gitiawan tani pre. Balik. Ah, tadapit. Balik. Balik. Dari pre. Asa to pre? Kini. Oh, pre. Kau pre. Pintu pagbaho aja tayo pre. Ayo pre. Nakatawa. Nakatawa pre. Nakawa? Asa ka pre? Asa ka pre? Nako sa to. Asa ka dapat pre? Pre! Ano ba pre? Tao! Uy! Saan ni? Bundok! Yun! Takin naman po na! Asumino! Pone pre! Hehehehe